Jeremias 23. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo ngadto sa mga pangulo nga nagpahisalaag o nagpatibulaag sa iyang katawhan, mao kini ang giingon sa Ginoo ang Dios sa Israel ngadto sa mga pangulo nga angay untang mag-atiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, mo'y nagsulti niini. Tiguman ko ang nahibilin sa akong katawhan gikan sa kanasuran, diin ko sila pati bulaaga ug dad-on ko sila balik sa ilang nasod. Unya, musanay sila pag-ayo. Hatagan ko silag mga pangulo nga mag-atiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang o dili ko na sila silutan pag-usab. Ako ang Ginoo, mao'y nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matarong nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibuok nasod. Kun maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Juda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Panganlan siya ang Ginoo, mao ang atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinuon manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod, diin ko sila patibulaaga ug anhi na sila magpuyo sa ilang kaugalingong nasod. Mahitungod sa mga propeta, ingon sa nadugmok ang akong kasing-kasing ug nagkurog ako tungod sa Ginoo ug sa balaan niyang pulong, naisama ako sa hubog nga nakainom og daghang bino. Nalukop ang nasod sa mga tawo nga maluibon, nagkinabuhi sila sa tumang kadautan ug nag-abuso sila sa ilang gahom. Tungod sa tunglo sa Ginoo, nagbanguntan ang tibok yuta ug mikaging ang mga pasibsibanan. Nag-ingon ang Ginoo, dautan ang mga propeta ug ang mga pari. Nakita ko sila nga nagbuhat og dautan bisan sa sulod sa templo. Danglog og mangitngit ang dalan nga ilang pagasubayon. Og didto palokapahon ko sila. Pahiagumon ko sila sa katalagman sa panahon nga silutan sila. Ako ang Ginoo, mao'y nag-ingon niini. Nakita ko ang mga sala sa mga propeta sa Samaria. Nagsulti sila sa ngalan ni Baal o gipasalaag nila ang akong katawhan, ang Israel. Apan labaw pa kadautan ang gibuhat sa mga propeta sa Jerusalem. Nanapaw sila og namakak. Gidasig nila ang katawhan pagbuhat og sayop. Busa walay mihunong sa pagbuhat sa dautan. Alang kanako, silang tanan sa makadautan sa katawhan sa Sodoma o Gomora. Busa ako, ang Ginoo nga labing gamhana, nag-ingon bahin sa mga propeta sa Jerusalem. Pakanon ko silag panyawan o paimnog tubig nga makahilo. Kay gipadagsang man nila sa tibok nasod ang pagkadautan. Ang Ginoo nga labing gamhana nag-ingon sa katawhan sa Jerusalem,
Ayaw kamo pamati sa isulti sa mga propeta kay bakak ang ilang gipatuuhan kaninyo ug makawang lamang ang inyong paglaom. Ang ilang gipatuo kaninyo bunga lamang sa ilang nauna ug dili gikan kanako. Ang mga tawo nga nagdumili sa pagpamati sa akong mga pulong, gipunayan nilag sulti nga walay daotang mudangat kanila, o giingnan usab nila ang tanang gahig-ulo nga walay katalagman nga moabot kanila. Giingnan ko ang katawhan. Walay usa niining mga propeta nga nasayod sa mga hunahuna sa Ginoo ug wala kanilay nakabati o nakasabot sa iyang gisulti o nagtagad sa iyang gipamulong. Ang iyang kasuko sama sa bagyo nga kusog kaayo nga mohapak sa ulo sa dautan. Dili kini muhunong hangtod nga mahuman niya ang buot niyang buhaton. Sa umaabot nga mga adlaw masabtan ra kini ninyo pag-ayo. Ang Ginoo nag-ingon, wala ko sugua kining mga propetaha apan nanglakaw sila. Wala ako maghatag og mensahe kanila apan sa akong ngalan naghimo gihapon sila og propesiya. Kung nasayod pa sila sa akong mga hunahuna, ang ila untang isangyaw ngadto sa akong katawhan mao ang akong pulong aron mapahunong nila ang katawhan sa pagkinabuhing dautan o pagbuhat sa mga butang nga salawayon. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Ako ang Dios nga anaa sa tanang dapit ug dili sa usa lamang kadapit. Walay makatago gikan kanako. Wala ba kamo masayod nga ako anaa sa tanang dapit sa langit ug sa yuta? Nasayod ako sa mga bakak nga gisulti sa mga propeta pinaagi sa akong ngalan. Nagpatuo sila nga gihatagan ko sila sa akong mensahe diha sa mga damgo. Anos apa ba sila muhunong pagpasalaag sa akong katawhan pinaagi sa pagsultig mga bakak nga ilang gipasiugdahan? Nagdahom sila nga pinaagi sa mga damgo nga ilang gisugilon. Ang akong katawhan mahikalimot kanako sama nga ang ilang mga katigulangan. Nalimot kanako ug midangop kang Baal. Ang propeta nga may damgo kinahanglan magtug-an nga kini iyarang damgo, ug ang propeta nga nakadungog sa akong gisulti kinahanglan magsangyaw nga maminatud-anon sa akong gisulti. Unsa ra gud ang uhot kung itandi sa lugas sa trigo? Ang akong pulong sama sa kalayo ug sa martilyo nga modugmok sa mga bato. Kontra ko ang mga propeta nga naghinulamay sa ilang kaugalingong mga pulong ug nagpatuo nga ako maoy nagsulti niini. Kontra ko ang mga propeta nga nagpatuo nga naggikan kanako ang ilang kaugalingong mga pulong pinaagi sa pag-ingon. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Pamati kamong niining akong isulti. Kontra ko ang mga propeta nga nagsangyaw sa ilang mga damgong bakak. Nagpatuo sila sa ilang mga damgo o gipasalaag nila ang akong katawhan pinaagi sa ilang mga bakak ug mga panghambog. Wala ko sila sugua o ipadala o dili sila makatabang sa katawhan. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Ang Ginoo miingon kanako, Jeremias, kung usa sa akong katawhan o usa ka propeta o usa ka pari mangutana kanimo, unsay mensahe sa Ginoo? Kinahanglan sultihan mo siya.
Ikaw usa ka palas-anon sa Ginoo ug huwag tangon kaniya. Kung usa sa akong katawhan o usa ka propeta o usa ka pari mo gamit sa mga pulong ang palas-anon sa Ginoo, silutan ko sila ug ang iyang panimalay. Apan ingon hinuon niini ang pagpangutana ngadto sa mga higala o sa mga paryente. Unsa may tubag nga gihatag sa Ginoo? Unsa may gisulti sa Ginoo? Busa kinahanglan nga dili na sila mogamit sa mga pulong ang palas-anon sa Ginoo kay kun adunay mohimo niini, himuon ko nga matuod nga palas-anon ang akong gisulti alang kaniya. Gituis sa katawhan ang mga pulong sa ilang Dios, ang buhi nga Dios nga mao ang Ginoo nga labing gamhanan. Jeremias, pangutan-a ang mga propeta unsay tubag nga gihatag sa Ginoo kaninyo? Unsa may gisulti sa Ginoo? O kun dili sila motuman sa akong sugo o mogamit sila sa mga pulong ang palas-anon sa Ginoonan. Sultihi sila nga pamoniton ko gayud sila og ilabog halayo kanako, lakip ang syudad nga gihatag ko kanila og sa ilang katigulangan. Pahamtangan ko sila walay katapusang kaulawan og kaalaot nga dili gayud hikalimtan.